saging. Hala, unsa na po kay trip? Aling papa ni Charmy na ba? Nagdali-dali lagi na. Ako ang sundan. Karon, niabot na gid ko. Dintaha kay wa kakuyog si Charmina. Andam na ang area nga akong buhatan sa akong motor-motor. Ma-enjoy jud kong maayo karon kay ako ra isa nga mo drive man akong motor-motor. Wala para ba ko ka-testing og drive og Ninja 1000 bay. Ingon sila kay kusog do kay namudagan. Testingan ako karon oy. Magbuhat ako. Dali una ko buhat. Sakay na putong tabagaka to. Mukuyog ra bagid to dayon biyahe. Ay, mao di ay nagdali-dali kay maghimo day siya motor-motor. Testingan din ako ni kong Ninja 1000 bi. Kung kusog bagid mudagan, nga wa kay manubila. Usaon man na niya nga di ba na budagan? Yek! Kusog gid siguro ni mudagan bay. Basig wa kay manubila. Napay ligid kawayan. Pero time pa, mas nindot siguro nig na manubila bay. Para na ako lubag-lubag accelerator ba. Para dili ko matumba. Magbuhat ko bay. Asa naman po to si Papa Oy nga wala naman po dili sa balay. Ay, labutag yun aning Papa Oy. Biyaan na po ko niya bay, basig daligo na po tong sapa. Pangitaon ako be. Lalalala, lalalala. Kanindot sa kong motor oy. Gwapo kay Ninja 1000 ako bay. Karon kay naanay manubila. Andam na ni mo road test. Testingan ako kusog sa Ninja 1000. Nindot kayo. Napay manubila? Nakaibo! Di lang kay manubila ang gwapo kayo. Ha! Napay ligid! Nakadunlop! Bising mahal kay ng ligiran ng dunlop. Ha! Giagwantahan rin ako. Dipinsa para pag muulan, dili ma-slide. Yung ani magining mga big bike, mga dagkog ligid ba? Para ini kurbada, di ma-slide. Dili lang kay ligid mo'y dako. Ha! Ako po siyang gipalitan og bag-o nga tangke para daghan masulod ba? Maniguro ba? Kay lagi ora biya kay kog biyahe ni. Usahay Maynila. Di na ko magabit-habit kay dako nagtangke. Karon, pandaron don ako bi. Kung unsay andar aning Ninja 1000. Induto na ni tingog ni Ninja 1000 bay. Naglinog-lunog ko. Mao gini akong ganahan ani mga Ninja 1000 ba? Kay nindot kay mga andar. Wapo kay paminawon ba? Asa man ta kong helmet oy. Kimulargan ako. Basig mo pa sa puto si Charmina. Tarong mo na to. Safety ba? Para sa disgrasya. Di mabuwak ang ulo. Lakaw na ko. Usaon man pagdagan ana? Di man na mudagan kay bani man lang sa saging. Oh, napanganak si Charmina. Papa, uban ko. Nag-apas-apas. Musakay na po na sa motor ba? Break! Hapit pa ka nabanggaan ba? Kabalong, dako kay ni kong motor oh. Isod kay i-break. Uban ko pa ba? Magkuyog-kuyog na po na siya bay. Wala na biya helmet. Madakpan ka dito ba? Sabi lang kung wala ko helmet. Imuha lang day ingnon nga na-emergency. Nagdali ta. Di na sila mailad karon oy. How na kay na sila? Nagod pa pa. Uban na, nagod ko pa. Dili dito tadakpon kay Ninja 1000 man eh. Isa pa, basta Ninja 1000 nga ni mo motor. Respetuon ka na nila oy. Respeto! Inig manakpan dito! Dakpan nito Ninja 1000! Wala na tayo motor! Ibaligya tayo ni mo imong brief para ilukat. Nagparehas sa dyan ni duha og utok oh. May pag-uuli na lang ko kay magdula mini-mimi. Brief lang gyapon! Buslot naman ganito globot, di naman ganito maprinda! Pwede man to nimo tapakan pa. Bahalag mo hangyo sila. Tanawar ko niya kong brief oh! Oh! Dagkaw na mga likig bangat! Pwede naman ganin imaso! Hindi pinuuna pa kay Irkon. Pislo ang lubot. Irkon! May paimas na lang na ko ni para dili apog! Okay ra kong purmanak! Ang put ng pahoy kita ko makay nagbangag. Si
Siguro asid kay kaglubot ba? Kay bako magpuslot. Unsay acid? Nagpataka na magkagpamasangil diha nga acid. Uy, bunay ra man gud to. Basig bunog, bunin ni naog. Basta nagdali ko. Uli dito ka kay mulakaw na ko. Di lagi ko. Muuban lagi ko nimo ba kay gusto ko mo sa kayog ninja 1000. Gahiya po ni mo ulo eh. Di na biya ko kaginawas ka bawan ning brief na. Minsan pa magkuyog yun ko. Magkuyog ako ba? Na. Dili lagi ka pwede mo kuyog. Gusto ko naman kay ka manunod itong dulaan na matay kwarta na di ka kakasabot. Ikaw may di kasabot. Dili mangayo ba? Dili lang ikaw mangayo ba? May pay mo uli ko kung magkuyog-kuyog ka. Kabalura ba ko nimo? Di ka kasabot. Palibangon sa ko nimo kung sa kwatay kwarta. Bahala ka niya oy. At bilang ako oy. Bahala ka. Ikaw drive na. Kamuka nimo oy. Papa!